Di man ni maodong. Kung singalan man inyong item ng ginamitan na padagan gani kaayong kuan ng Wala na gid kuan. naman kay siguro gyud deliver Dili man ni Digi ko mo dawat ani dong. Digi ko mo dawat ani. Iuli naman na, day. Ha? Sa sealer dagan yo naman kay wala gid labot Mao gani. Na naman ka dire, ikaw na lang may kuan na mo silir ani. Iuli lagi na, day. Dili man Uli na lagi. Ipauli. Ipauli. Nabayaran naman ko ni ma'am, Bisan na-receive na pa. po din niyo ma'am. Pwede kinamaw sa Mama, dili man pwede doy. Nandili man mao ng packaging abot doy. Mo man na Igo na ko mo man deliver ikuha sa sir. akong order. Ay dili na magsilbi doy. O di na mao. Lahi na yung abot. Dili man pwede man kay na-receive naman ko ninyo ma'am. Iuli naman ang kwarta doy. Aron watay kubot dire doy. Mas mayo pa imong iuli na laman ng kwarta namo kay naama po ka dire. Dili gina pwede ma'am kay akong iuli ning kwarta ani ako man pudoy magkagtapalan ni ma'am. Iuli na lang. Basi gusto kag magawel kuha ni doy. Iuli ang kwarta doy. Wala man sir kay makaluoy ko sir. Iguro ko Iuli. ani sir. Aron wa tay gubot, iuli na laman. Gusto man pabayon lang ang minimo ana bisag dili maunang packaging abot. Lisod po kay mo receive ni ana unya dili mao. Ito alakan si kami po alakan si ana. Iguro mo kung ka-deliver ani ma'am. Iuli lagi ng kwarta doy. Dili Iuli na lang. Dili ko kauli Iuli sir. na lang. Ako may makagtapalan ning ako ning iuli ning kwarta ani sir. Nga na-receive naman ninyo ni sir. Basi gusto kag gubutahan ni doy. Dili gyud dong. Iuli na lamang na dong. Dili man ko ni ma'am. Ano na laman ng kwarta? Dili nang may tabo nga mauli ning kwarta ani ma'am kay na-receive naman ko ni ma'am nya. Nabungkag na pugani ni ma'am. Mao lagi. Ang amo ang gi-order ri sa Shopee. Dili man na plastic metal. Kanang pag-abot dire plastic Kumpanya lang naman. mo problema na ma'am kay Mao gani ikaw may doon sa kumpanya, ikaw na lang may reklamo nila dito dili man ko ana. kulit mo naman kay kamo may Iuli na naman ang kwarta doy. Ay pa, mas maayo tapal mo pa. gani, sir. Mo iuli na lamang nimo ng kwarta aron madali ta. Kung iuli ning kwarta ani ma'am na bungkag na ako may magtapal ani. Di ni mo iuli ng kwarta doy. Basig naidugong mo agas aning tukaran namo doy. Mas maayo pa lang malagi iuli na lamang ng kwarta. Deliver ani po. So ako nang igor ko deliver ako kabulong ko si sulod anay. Mo lagi mo man mas maayo pa gani nang amo ang naabrihan kay makakita ka tanawa pa. Iuli ng kwarta doy. Nalagay mo ulit. Dili mao. Usa gusto nimo doy? Gusto ka gubot? Dapat sir igor ko deliver ani sir. Kaluoy sa Di iuli ng kwarta pero wala tay gubot. Napaiuli nimo ng kwarta gyud namo aron makwit sa ba kay aron budlay man ko nang inana god. Kung mo receive mi ana unya dili mao sa among order. Buro kami mo lugi. Napaiuli na naman nimo ng kwarta namo. Ma'am nya ako nang iuli ma'am nya nabrihan na ako man gudoy ma Doy, tagtapal ani ma'am. wala ka kabalog unsa ko doy. Iuli ng kwarta doy. Uli na naman ng kwarta. Tapal mo ba ani sir ako nang iuli ng kwarta nya. Wala may labot og magtapal ka doy. Ang sayop nimo nga nung deliver kag dili mao ng item doy. Kubal ani igor mo deliver ani sir. Kung saan man nato nandi man gimi mo receive ana kay di man gid mao sa among order. Di na ako jud mauli ning kwarta. Plastic na amo ikon ana kuan bigid unta. Metal bigid ang amo nakita dito nya. Ako kabaloan na Plastic. Iuli ng kwarta lagi doy. Ako kabaloan naman kay igor. Uli na naman ang kwarta. Iuli ng kwarta doy ba? Hindi na pa ni muli sir. Ako mo magtapal ani. Kayo sa mga inungdan. Nabungkag na sir. Ay dili magsilbi na doy. Iuli ka ng kwarta doy. Uli na naman. Diyari doy. Sa, tugog ka doy. Ayaw na naman. Ayaw sa isip. Sa namok mo. Sir. Ayaw na sakto. Pero iuli ng kwarta doy. Deliver ani sir. Patungkol ka doy. Ayaw na. Iuli ng kwarta. Sir, wala ko kabaloan ani. Iuli ng kwarta. Pag inara sir, magalungan. Basta ka ng kwarta, iuli.